TV interview, the newsmaker kauban ng mag-amahan nga dungang misayaw nga gi-heart sa mga netizens. We have this afternoon Engineer Ninia Marie Labos ug ang si Tita Anyos nga dancer niyang tatay nga si Tatay Efren Labos. Engineer ug Tay Efren, unsay reaction ninyo sa dihang nagsugod na ug kadani ang mga netizens sa inyong mga dance tandem? Actually, na-happy gyud mi, na-shock, nahibong. So like, mixed reaction na gyud kay wala, murag out of, kuara mong gutugod, boredom ba? Then, mas na-touch pud mi kay na yung mga OFWs na nag-chat nako na nawagtang ilang stress kay nagtanaw sa amo ang mga videos ni Papa kay nalingaw gid sila ni Papa. Makalingaw sa gyud ay Engineer ug Tatay ang istorya likod sa inyong viral video ug karon unsay mensahe ninyo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw ilabi na sa atong mga ginikanan ug ngadto na sa ilang mga anak. Kitang pamilya magminahalay jud ta niya. Kung naa problema, kung nakataw ang problema, di ba? Ingon ni ko, nakatawa ng problema. Ayaw, kay musamo tagkabuang ana. Ang problema sa yawe, kay mura ra nagsingot ang problema. Hindi kasingot ni mo sa tao, sarpohe na, huwag ka ng problema. Daghan kayong salamat Tatay Efren ag Engineer Ninia padayon sa pagsabwag og good vibes.